Maayong buntag sa tanan. Ang matag pagsubang sa adlaw sa kabag-ong higayon para magsugod pag-usab. Ang mga sayop kagahapon dili mao ang pagbuot kung kinsa ka. Ang importante mao ang imong buhaton karon. Padayon lang bisan palisod. Kaya ang kalampusan dili makabot. Kinahanglan ni og pasyensya, usog ug pagtuo sa kaugalingon. Pahiyom og atubanga ang adlaw nga may kaisog. Kaya ra nimo. Imo Ning Adlaw.